guys, namin sa squad para mag-interview ang mga tao kung unsay gusto nila awiran karong Pasko. Sige nga, subukan mo. Okay sir, nakipangataan sa imo kung sa ilang may gunitan karong Pasko, tubag. Otin. Sana all. Yan ang hotel man. Ay, ginahan lang ko. Sa mga liman no, kung sa ilang may gunitan karong Pasko, tubag. Kwarta. Pwede na. Karong man, Wala, kami na pinita ng kwarta. kaning, kung sa ilang may gunitan karong Pasko, tubag. Sa may gunitan karong Pasko, ano bitaw? Ano na yung pagkagano? Sir, Hi sir, magagay sir na kayo. Nakipangatanas sa mga sir ba? Kanang about sa Pasko. Karong Pasko sir, kung sa lami gunitan karong Pasko to ba? Lami gunitan. Lami gunitan karong. Nagere kayo. Gunit ra tag parwe. Aduay. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Pwede na. Kung sa lami gunitan karong Pasko. Lami gunitan. Lami gunitan. Bingkaw. That's why I'm talking to the girl in the mirror. Kami ako stress na bingkaw. Ang mga gabi na mo, nakoy pangatanas sa mga karong day. Kung sa lami gunitan karong Pasko. Kanang buno ni mo. Bugnaw. Unsa ka bugnaw? Ice or ice cream? Ice cream. Ice cream. Ice cream mo. Ikaw raga. Talaga may sa demonyo ka. Squad para mag-interview ang mga tao kung unsay gusto nila awiran karong Pasko. Awiran karong Pasko. Ang lami awiran lang ko karon. Sa kay po sa buwa. Sa kana ka ano mawiran ka. Ha? Sa kana yung mawiran. Marang delikado niya kung mawiran karon. Sige nga, subukan mo. You know. Happy New Year! Lami. Unsay lami awiran karong Pasko. Mas lamay karong awira karong Pasko. Ganyan? This is how you do it. Lami awiran karong Pasko. Siya. Cherries! Lalaki, ibigay nyo sa akin. Go! Unsay lami awiran karong Pasko. Santone Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol burahan. I believe, ladies and gentlemen, kung sa lamig daw ko no, wala yan, kundi ang bata.
Unsay lami awiran karong Pasko. Unsay lami awiran karong Pasko. Bilatgan. Unsay lami awiran karong Pasko. That's why I'm talking to the girl in the mirror. Whoa. Lawas! Lawas na lang lami awiran. Lapit sa Pinagsakto and boy, walang the please. At ang sabi niya sa RBW Transit Records. Pagas Mobile Disco Pagas Mobile Disco karon nimong nadunggan makasayaw makakiay jud ka diri sa diskuhan mga tigulang o bata sayaw nata diri bay mga tambok manuniwang tanan pwede mo sabay sayaw tamang sa ginhawa ipagawas ang singot hangtod ilog mga lisbonan ni mahon ng utot dali sayaw nata diri kay para ni sa tanan lokso hangtod bulol sa TL matamakan kan Pagas Mobile Disco. Nabitin ba kayo? Please like, share, and subscribe. Those for more upcoming videos. Thank you! Dali sa